Nakapadagat na ba mo kung wala pa kuyugi ko nyo kay ato ang suruyon ang Crab Island diri sa Lapu-Lapu City, Cebu. But before that, mga pisa ta kay sayo kay ni sa buntag para mainitan ang atong tiyan. Ang una namang gibuhat ni adto lang mi sa Park Mall kay dito mi mo sa kayo para Lapu-Lapu kay nga ato ang adtuan kay naa sa Crossing Agus sa Ilaya sa Lapu-Lapu. Maghuwatag mapuno ang bus kay dili man ni siya mulaga kung dili puno. Pag-abot na nimo dito sa eskina Ilaya sa Agus, usakay ni sa kaghabal-habal or tricycle para padung dito sa drop off sa entrance or dito ka mobayad sa entrance dito sa Crab Island. Makapalit ra sa ka dito og sugbaon nga isda og sugbaonon nga mabo dito sa Ilaya kay naara sila mga baligya dito. Og naara pa sila mga baligya ang mga lamas para sa imong sugbaonon sa imong sausawan. Naara pa sila mga baligya dito. Kaya pwede ra sa mo maghapit-hapit sa mga sakay na mag-tricycle, pwede ra mo maghapit-hapit kung unsa inyong pamiliton. Sama na mo ni palit mi og uling dito sa daplin sa dalan. Kay naara pa na baligya dito og uling dito pa dong nasa drop off. Pag-abot na ninyo sa drop off, kinahanglan pa mo mulakaw paso dito pa dong sa entrance. Kaya layo pa sa drop off ang entrance. Magbayad mo sa pinakabarato nga 80 pesos nga entrance para makasuod na mo. Og mao ni ang agianan pa dong paso dito sa Crab Island basta sa low tide. Kay dili mo makaagi diri og high tide kay lapas sa tawo ang tubig diri. Dili mo makaagi man need mo magbayad og bangka. Inigabot na nimo sa atbang sa Crab Island, maglakaw pa ka padong dito sa campsite. Mga 500 meters ang imong lakawon padong na dito sa mismo nga campsite sa Crab Island. Og dili ra mo mahadlok sa magabinan pa mo gabi pa mo matok na ari daghang mga lokal dito nga mo kuyog ninyo. Og daghan na kay mga lokal dito nga duol sa ilaha ang Crab Island. So makalakaw ra dito sa tuwang gabi kana ari mga tao dito maglabang-labang ra. Og safety ra dito kay naara jud mga tao dito nga mga lokal nga namuyo po dito mismo sa Crab Island. Ug naara sa mga tindahan dito sa Crab Island. Kadako sa ilang campsite bisag unsa mo kadaghan nga grupo kay makaka-camp ra jud gihapon mo dito kay dako ilang campsite. Makapili ka sa lugar nya naara sa sila sugbaanan, naara pud sila lamisa ug bangko nga pwede na to rentahan. Ug naara pud sila mga tent dito nga for rent ra pud dito ilang mga tent depende sa kadakon ug depende sa kadaghanon sa mogamit sa inyong tent. Ug naara pud sila daghan dito nga tubig, ilangi ipamaligya nga tubig ug mga uban pang panginahanglanon. Sa mga gusto og magtaod og duyan or hamok, pwede ra ko makahamok kay daghan kay mga kahoy dito sa palibot. Dili kay siya white sand pero batuon siya pero pwede rin juga makaligo og gabi og adlawan kay ingana ra pa siya kalalom dili siya mo nas kayo dili siya mo taog kayo. So makaligo ra jud ka bisag unsang orasan nimo moadto sa Crab Island. Pirmi ni daghang tawo diri sa Crab Island kay dali ra man kayo adtuon buntag og gabi daghan ni siya tawo. Mao lang safety ra jud siya kay naa sa mga lokal dito nga nagmanis dito sa Crab Island. Pwede ra sa ka makauli anytime kay daghan na kayo sakyanan mo nga sa eskina. Nay para Park Mall, para SM ug para IT Park. So dili na kayo kahasol sa pagpauli nimo kay daghan na kay kag masakyan guys. Anytime ra jud ka pwede mo adto dito kay duol ra jud siya og accessible kayo og dili ra kayo siya ingana kamahal guys. Sa halagang 200 pesos makaligo na ka dito sa Crab Island.